Pastor, 15 minutos imong oras pagpangutana. Kung andam na ka, palihog pangutana na. Pangutana ganina nako kung hangtod ba karon gito gidawat ninyo nga si Kristo mo'y nagtukod sa relihiyong Simbahang Romano Katoliko or Catholic Church. Sukad pa gyud ganina sa pagbarog hangtod karon, wa gyud na nahitabo nga gi-deny na, Pastor. Ngano man kay mo may gisulti sa mga ebidensya, alag-alag makak mi diri. Next question. Sunod pangutana, wa ba mahitabo nga giilisdan ninyo ang inyong founder nga mao si Kristo? Wa man gyud na nahitabo nga giilisan si Kristo sa pagkagitawag og pagka-founder, kay ang giingon sa Biblia ug kasaysayan, si Kristo ang founder sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Naa ko'y basahon diri. Sige daw, basaha daw. Doktrina ni sa Simbahang Katoliko ha, doctrine of the Roman Catholic Church. Kung silang doktrina. Doktrina Kristiyana na, Pastor. Ah. Yeah, doktrina Kristiyana. Ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga niila sa Santo Papa sa Roma nga mao'y ilis ni Kristo dinhi sa yuta. Matod pa nimo wala ilisi. Sumala sa Santa at doktrina ninyo, giilisan si Kristo. Ah, Pastor. Tama ni sa'yo. Okay. Tarantar mo. Tubag, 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 Tarantar mo. Tubag, tubag, Fallacy of argumentum ad verecundiam. Fallacious. Nga naman, librong Katoliko niya, say kasabot-sabot. Di ba? Kanang gingo din na nga ilis ni Kristo dinhi sa yuta, refer na sa pagka-representative. Kay walay laing translation ang word "representative" sa Bisaya, kundi "ilis". Ah. Next question! Salamat sa mayong tubag. Thank you. Imo lang gidawat nga si Kristo nga founder sa Iglesia Katolika Romana giilistan sumala pa sa inyong doktrina. Karon kay giilistan naman, ipadayon pa ba nimo Objection, ang Mr. Moderator. pagpamatuod nga si Kristo mo'y founder sa Santa Iglesia Katolika Romana? Misleading. Okay. Moderator's time? The question is misleading, Time pause? Mr. Moderator. Okay. The question is misleading. Ngano man giklaro na nako nga kanang ilis din nga term refer na sa representative, dili na founder. Naga-mislead ka, Pastor. Ayaw i-mislead ang mga tao. Okay. Sir RG Sino, palihog kog tubag kay mahitungod ba na sa doktrina Kristiyana? Nag-invoke og misleading, Mr. Mr. Moderator. The question is very misleading. Ngano man it is a fallacy of argumentum ad verecundiam. Wala siya'y authority nga mag-translate o mag-interpret sa librong Katoliko. Kasabadista siya. Kami ang labas naman ang labaw na kasabot ang kanang ilis nga word na refer na sa pagka-representative. Dili founder. Mao bitaw ilis dili magtutukod. Okay, moderator.